Hello mga auntie! So for today's video mga auntie is kasinabot ming duha nga mga on mi diri sa barbecue diri sa Maramag kay dugay na kayo mi wala nagkaon diri og balik. So last na mong kaon diri mga auntie is duha pa mi kabuok mga auntie. So karong pagbalik namo is tulo na mi kabuok mga auntie. So bago pa dahil nahitabo no, padulong unta mi ani padala sa GNT. Unya kay naabdan man mi cut off sa GNT mga auntie. So nagkasinabot na lang mi nga manihapon na lang ni og sayo diri sa barbecuehan diri sa Maramag. So kanay amo ang napilian diri nga pwesto mga auntie is kamera ang customer ani nga time ay dili day tulo ra mi ka customer so mong dali ra mi nakakaon. So ang bata din ha is gitilap-tilapan na niya ang iyang barbecue diha no, wala gyud na siya ni kaon na iyang gipangkaon. So to na nisuka na siya. Busog kasi siya mga auntie kay bago siya nagdede ani ng time unya gihungitan siya sa iyang papa og kanon. So mao to nagsuka siya pasintabi ra sa mga nangaon diha no. So kuan pa gid man kay wala pa gid mi nakadala og tubig. So mao tong painom nako siya aning lemon kay wala koy laing mapainom sa iyaha. So gikuha niya balik ang iyahang hot barbecue mga auntie. So mo nang gikuha lang namo ang gatong suka niya og gipakaon nako og balik sa iya mga auntie kay iya man pud na alangan naman mag-order pa mi. So madugayan na kay sugbahon pa man ulo pa umo na iya ra gyud ang gitilap-tilapan, wala gyud na siya ingon nga ni lahotay siya kaon na nga barbecue. So maura to mga auntie, thank you for watching. Don't forget to follow my page and YouTube channel. Thank you for watching mga unta. Bye.